Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gidi ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ing na nagpaabot bakas pag-abot sa Ginoo. Ay usahay daghan kita gipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak, daghan kita gipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahali ng yuta, paabot nga mahurot o palit ang slats, ana pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaara sa atong pultahan. Unya, inigkabuntag ko no, inigmata na to, ato dayon siyang pangitaon. Aron makaplaga na to siya. Dili lisod pangitaon ang Ginoo. Na karon unsa may sunod na requirement aron makasuod tas langit, gawas nga magpaabota, kinahanglan di ay dili mapawong ang atong suga. Kinahanglan magsiga ang atong suga. Yung kapatid, ang among suga dito sa amo, electricity naman, dili naman katong lana, dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo, ang atong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kanamang tulo mo'y makapalangit na to, pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kinahanglan di gina mapaong, inigduol sa Ginoo, siga gina siya sa ito pa buhi ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma. Panalitan, niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kaayog patik, niya gigutom, niya warabay balay kapuyan, gusto anha mo puyo sa inyong balay, bisag mga usalan kasimana. Ang sabayan, imong dawaton o dili? Kinsay mudawat, tasang kamot? Mawa na. Paong na ang inyong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kiniingon man si Kristo, unsa inyong buhaton sa labing ubos, muna inyong gibuhat nga rin ako. Mawa na. Wa na kamutuo, ana. Wa na sa kamahigugma, ana. Wa na sa kamulaom nga mauna si Kristo. Sige, usbon akong pangutana, nay mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghan kaig patik, mao pagipaglaya, gikas prisuhan, kinsa may mudawat ninyo, aning klasihas tao, ta sa kamot. Sa choir, to ay upat kabuok nga ni isa, dinhi wa gibisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo, aning klasihas mga tao, mga danghag. Mga danghag. Foolish. Dili wise. Nagpaabot as Ginoo, pero lahi ang atong gipaabot. Muna, ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan, mukuyog taniya, inigabot niya, kuyog gidayon. Kaya maawahi gani tagamay niya isira ng pultahan ang Ginoo di na kailan na to. Una, inigabot ganiya, kuyog dayon. Unsa man ang sitwasyon na, panalitan, muingon ang Ginoo, stage 4 cancer na ka. Unsa man, gusto pa kang maayo o mukuyog na ka sa Ginoo? Mo struggle pa ka, pakimo pa ka, anatanan, aron maayo ka o mukuyog na ka sa Ginoo. Kuyog dayon.
ayaw wag tanga ang imong pagtuo. Kay matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta, basta kuyog na to si Kristo, mabanhaw rapot ta, ug mukuyog ta niya sa wala nagyoy katapusan. Nga nganong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo, sige magyog kag pakimo diha, bisag stage 4 na, ayaw na lang. No, mas may pa ka ng imong budget pakimo, ipalit tala na ni mong slot. Nga naman, kay pinaagis imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan o ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo, mabulahan sad ka. Kay matod pas Ginoo, unsa imong gibuhat sa imong isig katao, mausad na imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig katao, mausad na sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Nabita ko'y kailang, dato kay ni siya, pero nasakit og cancer, colon cancer, niya, wala, terminal stage na siya. Nainibisita niya nga iyang mga higala, niya, pagka, siging istorya-istorya, na-overheard niya, samtang gahigda siya, ga-istorya, gahinunghunga itong iyang mga kailang, nibisita niya nga, ang usas ilang mga kaila, imbarguhonon ang iyang balay o giyuta kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri worth o mga 500,000 kay dato man ang ilang lugar dinagko sa nilang bayronon. Nga pagkakuan niya ani, pagkadungog anis katong gahigda nga stage 4 cancer na, ningon siya, ayaw lang kabalaka ana sis, to ako'y akong time deposit, ako itong ipaterminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw na ako dito, kay akong gihilugan, nakita, kay suod man sad mi, nakita na ako, na istorya na ako, ang pipila nga iyang amiga niya, niingon ganitong usa nga, wa ko ka, dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo. Kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pag yun pagtabang sa among usas among mga close friends nga dunay panginahanglan financial. Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kasi imong ginhawa niya muhatag pag yun kag 500,000 ta sa kamot. si Kristo muabot sa dinato pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Ah, kita gani din he, namaligya gani tag DSAP investment slot ni tag 500,000 lagsik mangay kay mo glawas wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Listen, no. Pero kung ligon ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. So dinhi akong pasalamatan ang tanan nga wa magpanuko og palit og atong slots katong holy pads na human nga malampuson kaayo ang atong retreat sa mga pari gikan atong Martes hangtod sa Huwebes, mga 2,200 ka mga pari niya ang atong nakontribute gikan din sa atong parokya, mga 7,036,000 og dako kay gikatabang dito. Salamat kay ninyo, ha? Salamat kayo. Malampuson gyud as in, no? Kami na blessed pod ming mga pari nga dito ni tambong ni adto. Nya ako lang ipakita ninyo ang pipila sa akong napilian nga mga balay nga angayang ayuhon. Na pulos man gid ang ayang ayuhon, pero 138 man kabuok ang ni-apply, 60 ra may atong kwaon, na nakoy mga 40 nga napilian. So sampo lang ni siya, mao na siya yung mga balay nga atong angay ayuhon na yung gubaon gyud kayo ba, ay mga trapal ang katong nay tarong-tarong og bungbong, wala sa nako giapil ang kanilang yung mga gipangtaptapan og mga karton, mga anay nana ba? Ganahan mo mupuyo ang balaya?
Lambot lang ninyo, ginahan ba mo ano? Ano pa? Niya ka na, ipuyan na siya o mga kaigsuunan na to. Manang in town. So, mauna siya ang mga balay nga atong gi planuhan na ayuhon. Salamat kayo kay naasay atong mga kaigsuunan nga mitabang. Unya, ang atong gisaligan nga mo supervise ni ana mao ang tag-iya sa LSF si Brad Henry Munisit, nya nanasad tay mga grupo sa mga mo trabaho na ato nang gi-meeting kagahapon, pero mag-meeting pa na siya inigdayong trabaho. So sugdan na karon og assist ang mga balay kon unsaon pag-ayo. Unya inig ka Martes basig makapangumpra na sa mga materialis, Lunes or Martes nya inig ka mga Miyerkules basig makasugod nagtrabaho. Dilang usa daghanon ang trabahoon, nahinay lang usa hangtod maka-create tag pattern unsaon pagtrabaho. Kini paningkamot ni nato nga atong masugat og mahimamat si Kristo og makuyugan dayon nato siya sa panginahanglan sa atong isig katao. So kung ganahan sad mo makasugat ni Kristo, palit mog sitio. Sa ato sang investment slots para ni sa atong pagpalit anang yuta nga tukurana nato kolumbari sa 140 slots nga DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga atong gibaligya, ang atong halin niabot nag 109 slots, 31 slots na lang ang available. Atong pakpakan ang namalit niini. Tag 500,000 pesos ni siya per slot nga naay 25% nga interest per annum. Ang 109 slots kay pledges pa man ang uban, 96 slots ang na-remit na nga hinato ang actual cash niya, 13 slots pa ang mga pledges. Kining tag 500,000 pesos dili ni siya sayon, pero ang ato mga igsuon na initawag nako ni siya Father kanang na ang 500,000 amo unta nang ipa renovate sa among balay niya. Ningo na lang ko sa akong bana nga kung pwede ato lang usa ning ihatag ngadto sa project ni Father Siano, kay sige man sa tagpaminaw niya total wa man ta maglisod og puyo an itong balay, medyo karaan na lang kaayo, bati na bagnaon kuno ba kinahanglan ang i-renovate niya, ila lang kunong huwat-huwaton lang sad kun makatigom-tigom sila. Nakaingon ko niya nako sa imong pag-prioritize, sa inyong pag-prioritize sa panginahanglan simbahan, siguro jud ko nga i-prioritize pod mo si Ginoo sa iyang mga grasya. Nga igsuon si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga musugat niya, nagpabiling buhi, nagdilaab ang ilang pagtuo, paghigugma og paglaom. Matod pa sa atong tubag, sa atong salmo, sa toy atong tubag, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Inikamatay na nato ang mahibilin, ang buhi mao gyud ang atong kalag. Ang atong kalag mao na ang tinuod natong pagkatao niya, kay buhi pa man siya, nangandoy siya sa Ginoo. Kasamtang buhi pang atong lawas, sigihan natog hatag o Ginoo ang atong kalag. Aron ini kamatay na sa lawas, kay mamatay man gini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag diritso dayon. Matod pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa tangadto sa katihinatasan bahin sa gingharian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na ba imong tupad? Ing na musugat as Ginoo
sa dili madugay. Ingna. Ana, importante kay na nga makaibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo. Mga matay ra kita. Mao na nindot kayo nga duna tay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katao mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi pinaagis atong paghigugmaay ug pagtinabangay. Manindog ta atong ipadayag ang atong pagtuo.